Si Jesus na siya ay pamaagi sa pag-emphasize sa punto nga iyang itudlo nato. Og niini karong ebanghelyoha iyang gi-emphasize unsa ka importante nga mosunod gyud ta ni Mama Mary. Pag-ingon sa babae nga pagkabulahan sa babae nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo, kinsa may gipasabot ato? Ang iyang inahan, si Mama Mary. Pero ang tubag ni Jesus, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Kinsa may iyang gipasabot? Gapataka na magtubag. Ang iyang gipasabot, mao gyapon ang iyang inahan, si Mama Mary. Iyang gisulti nganong nahimong bulahan si Mama Mary. Tungod kay ang iyang gibuhat, mao ang pagpaminaw kanunay ug ang pagtuman sa sugo sa Dios 100%. Lingiyay mong tupad. Ing na 100% yung ka. Ing na ba? Ing na 100% yung kang nagtuman. O daghan kay tag panagana, apil na ning nagwali, na daghan kay tag ukon-ukon, daghan kay tag mga questions and doubts sa atong pagsunod sa Ginoo. Kusog kay tag moingon, labi nagmoingon ang Ginoo, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Kusog kay tang ati mata. Hindi isa na maoy, di matingay na mo gipasabot sa Ginoo ana. Kusog kay ana, kung tamparoson ang imong pikas aping ipasagpa lang pikas mo aday na sa namada ato man sa nang katungod god nga kinahanglan sa nimo tudloan ang tao, makasa na siya kung magsige siya tamparos. Di man na mo'y gustos Ginoong manamparos. Ang iyang tudlo ba kung ikay tamparoson unsay imong buhaton ay na pagsigig analyze sa nagtamparos nimo pasagdi nila na siya. Ana ba? Ayaw na pagsigig analyze. Yan ang moingon ang Ginoo nga pasaylo alag kapituan kapito. Kusog kita mo analyze anang unya-unya magsalig na lang na maanad na lang na siya nagbinuang. May sa natong patagmo na ipapriso sa nato aron makaamgosad ba? Ay ayaw na lang na una-hunaa. Ana. Parehagong Mama Mary god pag ingon magmabdos ka unya wahilap tiglaki. Unsa may gingong Mama Mary, matuman din ni kanako sumala sa imong pagbuot. Wa siya mag-ingon, unya unsa may ikasulting Jose, nga wa pa man to kahilabot nako nya mamabdos ko. Unsaon ako pagpasabot Lord ni Jose? Iya kong biyaan, batuon ko hangtod mamatay kay kanang mga tao niya ila kong ingnon nga adulterer ko, adi sa na mahimo Lord oy. Wa siya moingon ana, igo ra gyud ningos Mama Mary, be it done to me according to your word. Ngano man? Nganong ni ana mas Mama Mary? Kay ang Ginoo kanunay nagsulti og unsay makaayo nato og sa kalibutan. Way pulong sa Ginoo nga dili mubungag kaayuhan nato og sa kalibutan. Pero kaning pulong sa tao kasagaran makaayo ra gyud nila kuno unya ang resulta makaguba sa kalibutan. Unya mo resulta pagyus kagubot sa kalibutan. Ang kanadeng pag-ingon sa kalibutan kinahanglang patubuon ginani mo imong kwarta. Kinahanglan maayo jud kag financial management aron mahimo kang dato. Di ba? Mao man aron ang atong paradigm. Mao sa nahinungdan nga gipa-eskwela gina ninyo inyong mga anak. Kanang gitudlo sa kalibutan na kinahanglang naa jud kay house and lot. Haron stable ka financially. Kinahanglan duha ra gyud imong anak
palaygit dayon. Ug di ka palaygit, abortion, kinahanglan, maminyo gyud ka, niyag mo abot na kag 30, hala, paminpal na lang diha, pangita diha sa internet, ug imong mabana. Ug wa gini dool nimo, hala, diha sa internet. Basta ang importante lang, maminyo ka. Niya ayaw sa pagminyo anang way kwarta. Hala nagtiguang, basta kwartahan lang, sulbad kinang problema. Ana, mo ni gipang sultis kalibutan. Niya og manag-uyab sad, hala, pag sex na mo para maanad mo, di na mo makalitan, inig abot na sa inyong kuan. Minyo. Basig di hinuna mga anak, may nang pamabdusan daan, kaya ron siguro yun, nga naagid mo'y anak. Nya inig kaminyo na, hala ipalaygit na, kay sakto na ng anak. Ana, no? Muna mga kabuang sa kalibutan. Tukuri nagbalay diha. Bisag sapa na, hala tukurig balay, kay imo gunang yuta. Isa unya ang sapa, butang nila nag-imburnal. Unyag mo plug up, bahala ng DPWH, ana, total ilaraman sa ng kurakoton. Perting lunok na to, karon. Di naman tamutanaw, hain na tong natural water basins. Di naman tamutanaw, ana, ang ato, asaman, ang maayong tukuran o balay, commercial houses, aron makakwarta ta. Bahala nag-atong i-reclaim ang dagat. Bahala nag-ato ning tabunan ang water basin aning lugara. Usa ka dakong lungsod na ay laom kaing lugar didto, gisiminto, wa nay exit ang tubig, sige na lang baha, siging baha. Ug mo na nahitabo sa ato ron. Sama nang dito magkugikan San Vicente. Ana, problematic yan ang San Vicente, kaya mura nagkawa diha, ngadto pa doon siyate, wa na'y kalutsan ang tubig diha, mao na inig uwan o kusog, adto dito danok tanang tubig, labi nagmang-clog up din adto dagan dito, mura nagdagat diha, ngadto pa doon siyate. Di mo to, pamuyo mo dito. Sige lang nag-awas ng ilang imburnal kay pertig yung tubig, labi nagdaghan kayong tubig. Niya kanang akong parokyas una, kanang San Vicente, niya may taga San Vicente din kapitan man sa nang iyang sweetheart sa una. Pertig yung problemaha, ana niyang dapita. Samot na gyud karon, nadaghan na kayong gisiminto nga lugar, kay gihimo ng subdivisions. Arang-arang tos una nga kahumayan pa, naapa ang katangkungan, ana kay igabot tubig to, suyupon ra mga tos laom, karon gipang siminto na, hala ang tubig magkabuang nag-asa agi. Perting lunopa. Ngano man kita may nagsugo ani, haron yun makakwarta. Ang kwarta ba'y makaluwas? Ang kwarta ay maka-impas. Impas kita ani. Muna, sa unang pagbasa, gihisgutan gidiri ni Propeta Joel, na hapit na gyud mo abot, nga mungit-ngit ang kalibutan. Hukman sa Ginoo ang tanan, didto sa walog. Pasabot aning walog, mao ang kalibutan. Dinhi tahukman, laino niya ang maayo, iyang panalipdan, pero dili panalipdan sa lawas nun. Gani karon ang nangamatay silinog, kasagaran, mga inosente. Ang mga buangon, nindot man kaig mga balay, ligon man kaayo. Ang mga inosente nga mga pobre, nga mo'y gikurakutan og maayo, gamantin nilang intawag balay nga gipile ang halublak nga kawayan ra mo'y himong kabilya. Pag linog, datugan na yun, patay na yun. Pero kadto mga dato, igo ra mangliki ang building, naamsa sila'y billions nga ikakuan na yun, ika-repair. Ang mga pobre, puyo lang usag,
tabon-tabon na ng sako. Pero kung sa may panalipdan sa Ginoo ang atong kalag, mahimot ang bulahan at tubangan sa matas Ginoo, dili sa matas tao. Kita tingali mo'y labing pobre sa matas tao, pero sa matas Ginoo kita mo'y bulahan. Ngayon sa may timaan sa mga taong bulahan, una, relax ang ilang kasing-kasing. Lingiyay mong tupad, na relax na ka. Relax na tag na ay sakit. Relax na tag na ay mo daot nato. Relax na tag way kwarta. Relax na tag mamatay. Pero kanang mga dili bulahan, oy, ratulon kay nastanan. Ratulon. Maratol na sila uban silang buhok. Maratol na sila ilang kilay, maratol na sila ilang mga naong, maratol na sila ilang mga finances o sa ilang mga honors. Dali ka na sila maratol. Ikaduhang timaan sa taong bulahan, kusog kay na sila manghatag. Kusog jud manghatag, way limit ang paghatag. Si Maria hasta iyang anak gihatag. Sige rin na silang panghatag, pero kana mga dili bulahan, mga daw kay na sila tanan, daw kayo. Hasta ilang yuta na daginuton ginagkural, kanto-kanto, wa na'y agianan ang pikas, ug mangural sang pikas, wa na'y agianan ang ubang silingan, kay hangol kay na sila yuta. Ana, ilingay mong tupad, ing na di ka hangol. Ing na kano'y na di ka hangol, manggihatagon ka. Wow, hangol. Ug bungas ka hangol, wa pa gyud mahurot atong slat. Kamong sige palit og slat, bulahan mo, kamong di gyud mo palit, sige lang mo paminaw diya, patay mo diya, di mo bulahan. Og ang laing timaan sa bulahan nga tao, magsige gina silang alagad ba kanang mo serve gina sila. Dinhi ato na may kusog kay mo serve na magrosaryo sayo kayo. Sa magsigig bisita ngadto sa mga kapilya, tanan natong activities karon na sa activities para ning atong pista ni Mama Mary. Pamista niya mo ha. Karong gabi ang atong prosesyon human sa atong alas 6 nga misa. Prosesyon ta. Nananay galihok, aktibo kayo, di nahapit manguli sila. Sige yung kuhan, trabaho niya. Ato sang giingnan, pagdamog, pagkaon, ugma, inighuman sa atong alas 5 nga misa, ugma, adlawng Domingo, muna itong high mass, wa na tay misa sa alas 7, ugma. Ighuman ana, mangaon, tadihas gawas, pagdamog pagkaon, mailhan ni mo kinsay bulahan kay kusog kay na mudag pagkaon, pero kanang dili bulahan magpunay nagambos anang naang naigida, magdaa pa nagplastik sos ni ipasangil las iro ang dugi niha si dugi kwaon ko ni mga bukog ni ipakapin ang unod, daghan mas daghan pang unod kaysa bukog, mga animal kay na sila. Na sige, atong i-report ninyo kay andam na batas ato ugma. Ang atong grace nga slots, ang atong halin niabot nag 69,742 ka slots, na pay 630 ka slots, 258 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot niya. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,230 na ang atong nadawat. Sa atong PPSC mao ni nga atong gamitan sa ato dinhi mga project o kanirong atong pista, budget anig 600,000, ambot kaya baka ha niya. Ang atong halin niabot nag 36,538 ka slots, na pay 63,462 ka slots na available nga tag
100 pesos per slot. Ang atong target nga moabot untag 40,000 ang atong halin karong Domingo kutob ugma. Kaya pa kani? Mahalinan ka taron og mga 4,000 or bisag 3,000 lang. Babasin pa. No? Aw karon man og ugma. 2,000 karon, 2,000 sad ugma. Tag 100 ra gud ni. Pamalit mo maayo. Stand sa ninyo ay pugsunon man kay mustanan. Ay napay 3,462 ka slots nga atong gukdunonon. Unya ang atong DPR katong para sa earthquake victims ato ning himuon human sa atong pista dinhi. Niabot na 9,717 ang atong halin nga tag kuan 100 pesos niya nakahatag na tag mga almost 100,000 na contribution sa nagkalain-lain nga mga victim sa linog. So atong pakpakan ang mga katawhan nga hatag nato. Salamat kayo sa inyong bulahan gyud mo ani. Mabulahan mo. Nya ang ato sad nga advance lang announcement ang atong para sa adlaw minatay magpasuga sa mga nitso ato na sa nang dawaton sugod karong Lunes sa dawat na tatag 400 ang atong presyo sa kaning presyo naman ang cost sa pagpasuga. Unsa man toy meaning anang pagpasuga? Kahayag para sa kalag pasabot mura sa kanang equivalent ang nagdagkot kag kandila. So ayaw pag pangambo sa tupad sa nitso sa imong minatay sig moingong kaana naman sa suga apil lang sa niya ko kaya dili pareho magdagkot kag kandila na kay personal nga imong kandila nga dagkotan bisag gadaab-daab pa ng kandila diha imo gyud dagkotan kay imo man na personal ang pag-imbitar man na nga ang kahayag sa Ginoo unta mudan-ag sa imong minahal sa kinabuhi nga mipanaw na ato lang ang buhaton kay bunga man na sa atong pagtuo. Nya unsa man pagpalit og slot ato na sa ning ibutang dinhi. Una imong ipalit ang slot, paliton ang slot diha sa atong opisina. Nya pwede sad dinhi sa palibot sa simbahan panahon sa atong dagkong events sa atong mga misang dagko sa mas Domingo dito sa atong mga kapilya pwede sad mo makapalit ito mga slots. Pwede sad i-deposit sa atong bank accounts. Tanawa ning atong mga bank accounts atong i-flash dinhi sa atong screen kay mao na inyong sundon. Ayaw i-deposito sa lain-laing accounts nga magpaila nga padersyano dili na tinuod. Unya pwede sad sa atong GCash. Ang ako lang GCash karon napuno na ang kaning uban dinhi sang GCash basig puno na sad. Pili-pili lang na. Pero kanira yung mga GCash nga atong gipakita. Mura na gamita. Kung puno na tanan, i-kwarta padala. Ang kwarta padala, iigo lang rin ako. Palawan, Imluelier, Cebuana, RD, unsa pa na diha. Ipadala nga rin lang nako. Ug dili nako, kining niya mga ngan dining atong gibutang. Mao na siya ang paagis pagpalit aron dili mo mahimong biktima sa mga scammers. Kining tanan mga igsoon nagpakita ni sa atong kabulahan. Bulahan tungod kay kamautang maminaw, kamautang mutuman sa sugo sa Ginoo. Maliwat ta ni Maria, dili tingali perfect pero at least na ang atong gugma sa pagsunod niya. Ato sa nanasinati naghigugma sa ta ni Maria panalipdan ta sa Ginoo pinaagis pangalian ni Maria patumanon hintagaag katumanan ang atong mga kalihukan sa makaron nagpista ta sa Birhen sa Pilar hinaot unta nga makapalig-on ni sa atong pagtuo makapahiusa ni natog maayo diha sa paghigugma isip usa ka simbahan tungod na sa atong pagsunod ni Mama Mary. Nabitay
ning text nako nga pader unsa pay imo dihang mga projects nako diya pay daghan in siya mo tampo lang ko pader ha ginagmay lang na padaden siya 1,000 nako kagamay ra di ay abi nako bagiyang hotdon ang tanan natong project 1,000 ra di ay pero sa pagpamalandong nako dako kayo ang iyang gugma nga mutabang sa mga projects. And para nako ang iyang gihatag kay mao man to iyang the best na ika-contribute sa matas Ginoo nakahimo na siya sa atong mga projects. Ato tingay project din mo cost ning 100 million pero ang iyang gihatag 1,000 pero ang nasa iyang kasing-kasing mutabang gyud ko sa project ni Padre Siano sa iyang parokya. Kung ang tanan nga nagsunod nako, kamong tanan nga naminaw nako, naaaning maong gugma nga mutabang gyud ko sa project o kalihukan na himuong Padre Siano. Dali ara ka mahuman sa ato mga projects no. Munang ingos Kristo, bulahan gyud mo kung maminaw ug magtuman dili kay bulahan tungod lang kay nakatag-iya kag titulo nga inahan ni Hesus dili lang kay nakatag-iya kag titulo nga parish priest or obispo or monsignor dili lang kay nakatag-iya kag titulo isip kapitan, mayor, congressman, senador o kaha presidentes Pilipinas mag-unsa man na kung daw kay kastanan maldito kay kastanan bakakon kay kastanan kurakot pagyud kaayo no way kapuslanan gaayo lang imong title pero imong binuhatan tabla ra nimoy makililimos na kusog kayong mangilad ilingay imong tupad ingna gusto ko sabat nako ina gusto ko mabulahan ka sana all